Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, ani anak kita sa ikaunom nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang mga pagtulon-an nga ihatag ni Jesus kanato karon makausab kayod sa atong kinabuhi kun ato kining patalinhugan og paninguhaon pagpuyo matag adlaw. Kay ang Dios nahigugma kanato pag-ayo og gihatagan kita niyag kagawasan nga mahimong responsable. Gitanyag niya ang iyang kinaadman ngadto sa mudawat og mahigugma kaniya. Dinhi niining kasaulogan sa Eucharistia, buksan ta ang atong kasing-kasing ug huna-huna alang sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga ana sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu, management and staff. O kita nagatigom sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsuon ko ni Kristo karon ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos na misa ato karong hinumduman o ginulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton
Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa mga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon,
magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa makasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo katong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi, walay kasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo, ang imong mga sugo. Hinauton ta nga magligon ako diha sa mga dalan, sa pagamping sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kaloy iyang imong sulugoon, aron mabuhi ako, ug magamping sa imong mga pulo. Ablihi nga akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo.
Tudloy ako, Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan. Aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagay ako kinaadman, aron akong tumanon ang imong mga sugo. Ug ampingan ko sa tibok kong kasing-kasing. Bulahan sila na nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila na nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana, ni sa mga nagmando niining kalibutana, kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios, ngayang gililong sa tao, apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pahimua ang kalibutan. Ug walay pangulo nining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman, kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa gingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginawa na kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan, apan
Sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo, dadon ngadto sa maghukom, ug ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katawo, taralon ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babaye uban sa laway nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ina lamang oo o dili, kay kun may mukapin paniini, kana gikana sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsuon ko da ni Kristo, ning ato ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig, na ay mga nindot kayo na punto, no? And first point, nindot nato hinumduman by using the letters A, B, C, D, and E, no? Daghan-daghan ko, no? Kaya abot mag-E, no? Una, maigsuon ko da ni Kristo, may we always remember this reality and this is real and this is true, kinitinuod ni Satanan. That is why, ang kinahanglan, letter A, we need to acknowledge these things. Ato ang angkunon ug atong dawaton. Naunsa may ato ang angkunon ug ato ang dawaton na ang kinabuhi sa tao is a point from B to D. Letter B to letter D, no? Gikan sa usamang B, gikan sa birth or ato ang pagkahimugso ug matapos ni ngadto sa letter D sa ato ang kamatayon or ato ang death. But in between this letter B and D, this point B and D, na ang letter C. Unsa man ang letter C? Ang gitawag nato na choices. Ano, ato ang kinabuhi puno gud ni sa mga choices ug ato ang kapilian, no? Ato ang nadungog dinha sa ato ang unang pagbasa na gibutang na ay tubig og kayo asa may atong pilion, no? Maigsuon ko da ni Kristo, dinha sa ato ang kinabuhi, we are always presented by choices. Ang pagbuhat og maayo ug ang pagbuhat sa dautan. Ang pagbuhat og maayo o ang pagbuhat sa mas maayo. Ang pagbuhat sa nindot og mas maayo o ang pagbuhat sa pinakamaayo, no? Maigsuon ko da ni Kristo, unang nindot kayo tanaw ng ato ang kinabuhi. Karon kumusta man? Nagunsa man karon kanang imuhang paglingkod, or kung ikaw naghigda kay naasa naisakit, kumusta man na? Unsa man na? Imuha ba nang gipili? Or napugos ra ko, Father, kay nasakit man ko. Pero remember, mga igsoon ko da ni Kristo, na gihapon ta makapili gihapon ta even in such situation, because letter C cannot not only be choices, pwede po natuwa na siyang masabta na it can also be Christ. Sa matag pili nato naa dapat si Kristo. Yes, nasakit ka, naghigda ka, di ka kabangon, pero you can always choose na pangitaon nimo si Kristo ni anang imong sitwasyon. No, mga igsoon ko da ni Kristo, kumusta man, nagunsa man karon, nagluto ka, unsa man imuhang disposisyon, imuha bang nakita, imuhang bang gipangita si Kristo dinha sa imuhang pagluto.
nagbasa, nagtuon ba ka, imo bang gipangita si Kristo dina sa matag okasyon or matag buhat na imong gibuhat, no? Maigsoon ko diha ni Kristo. Because yes, ang ato ang kinabuhi from point B to D na ay mga choices. Daghay mga choices. Pero at the end, letter E, eternity, duha ra gyud ang ato ang mapilian. Either we will be eternally damned or we will be eternally saved. No? Mga igsuon ko da ni Kristo, ang ato na siyang hinumduman na maog yun na ang ato ang kinabuhi. No? And nindot lang kayo, no? Kay kita ang mga Katoliko, makaingon ko, not dili man being biased, but ako ang makita na pinangga kita ni Kristo, no? Pinangga kita ni Kristo kay nga naman gipagaanan man ang ato ang pagpili, no? Kay nga naman dinha sa ato ang tagsa-tagsa, diha sa ato ang daily, sa ato ang adlaw-adlaw na pangkinabuhi, gitagaan kita ni Kristo na sa pagpili sa maayo og ang pagitawag nato na dagko og maayo og mga maanindot na grasya. Mao nang dinha sa mga sakramento, no? Maigsoon ko da ni Kristo kay pwede man ta makaampo, pwede man gid ta makasayaw, makadayig, unsa ba nato ang mga praising, no? But we can dinha sa ato ang pagkakatoliko, makita nato nganha ang ato ang tinud-anay na pag-worship. Kay nga naman dinha sa ato ang pag-worship dinha sa Santos na Misa, it's no longer our offering ang ato ang gi-offer, kundi si Kristo na mismo na diha ni ubanta sa iyahang paghalad sa iyahang kaugalingon. Kay bisag unsaon pa na natog tumbling no maigsoon ko da ni Kristo, di gyud ta makaingon na makapahimuot ta sa Dios. Kay nga naman kinsa man taon ta, tao ra ta. Pero diha sa person ni Jesus, dina sa ang Ginoo na nagpakatao, siya mismo nihatag sa iyang kaugalingon aron ihalad og isakripisyo, makaingon gyud ta, this is the perfect sacrifice. No, maigsoon ko da ni Kristo. This is the perfect worship. Worship wherein naay gisakripisyo ug naay gihalad. Ang ato ang gihalad dili lang kay bisag unsa na ato ang kayang ihatag, kundili ang butang na di gyud nato mahatag. Kay nga naman ang mismo ra man gayud ang makahatag niini ang iyahang kaugalingon. Ang nakanindot lang because God allowed us to participate, no? Maigsoon ko da ni Kristo. Nindot kayo diha sa ato ang pagkakatoliko dinha sa mga sakramento, no? Diha sa bunyag, no? Gitugo man kita na bunyagan in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, no? Dinha sa mga sakramento, dinha sa paghilog sa mga sakiton, daghan ug dagko kayo na grasya, the sanctifying grace na dili nato mahatag kung kita ra, kundi it is God mismo na ni-allow na ato ang madawat, no? Maigsoon ko da ni Kristo. And indot kayo because this has been part, nahimo ni siyang parte sa ato ang kinabuhi. Ato walang buhaton is ang pagpili o pagdawat o pag-acknowledge niini, no? Maigsuon ko da ni Kristo. Nindot kayo ni siya kay sa umaabot na Huwebes, ugsugod naman ang season of Lent, ato ang pagpangandam. Diha magsugod sa Ash Wednesday or Merkulis Badlis. Ug kining mga panahona ato untang palawman ang ato ang pagpili sa Dios. Diha sa pagpili sa mga butang na iyang gihatag na tabang aron magpalambo sa ato ang espiritualidad, aron magpalawom sa ato ang pagtuog, paghigugma ug pagsalig kaniya dinha sa mga sakramento. Hinaut unta maigsuon ko da ni Kristo ato kining pangayoon na grasya. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod.
gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawag alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Nagkatigom kita, isip matuuhong katilingban, aron pagsaulog sa dili mapakyas nga gugma ug kaluoy sa Dios. Diha sa pag-ampo moduol kita kaniya, maingon kita, mapu ang urong amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, maggiya sa mga matuohon, pinaagi sa panig-ingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan, magampo kita. Nga sila kansang mga kasing-kasing mipilig in hostisya ug naglupig sa uban, kabigon sa Dios, aron pilion na nila ang kinabuhi ug ang gugma, magampo kita. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo, diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinun-an, magampo kita. Nga ang tanan nga nagmasakiton ug nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, lig-onon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang mga matuohong mihalin na, makaangkon sa pahulayng dayon, didto sa langit nung gingharian, magampo kita. Dios among amahan, nangamuyo kami nga imong dunggon ang mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon sa ingon, mga lagad kami kanimo uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, maglimpyo ug magbago unta kanamo kining halad. Ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan, halang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw manto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. sa mga nakasalanan.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa atong pag-inig sunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wulahan ang gidapit alang sa panihapon sa kordero. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini
magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga sa tinuuray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian makaamunggo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo.